Maayong buntag, good morning, good morning. Kumusta mga igsoon? Nalang ko'y i-share alang kaninyo. May tungod sa usa ka pangutana nga unsa ang hinungdan sa kasina. So kasagaran sa mga bation sa mga tao kining kasina. So unsa ang hinungdan sa kasina? Ang kasina adunay kalambigitan sa kung giunsa nimo pag-value ang butang nga naa nimo. Ang kasina mahitabo kung imong gi-value nga mas labaw pa kung unsay naa sa uban. So makita nato nga mas nindot ang naa sa uban. So pasabot nga ang naa nimo dili nindot. So diha may tabo ang kasina. Pero sa nato nga malikayan ang kasina, pinaka unang rason o pinakauna nga paagi aron nga ato ang malikayan ang pagkasina. Pinakauna, we must to value what we have. Ato ang hatagan og bili kung unsa ang naa nato. Unang giingon sa Biblia nga pasalamat ta bisag unsa ang ato ang kahimtang. Bisag unsa ang kahimtang nga naa ta. So kung atong gi-value ang kung unsa ang naa ta, atong malikayan ang kasina. Ina nga tungod kay ato ang gihatagan og bili ang kung unsa ang naa nato. Ikaduha, kung unsa ang naa ka, dapat napasalamaton ka. Kay nganuman, kung unsa ang gihatag sa Ginoo sa imuha, kana gihatag para sa imuha. Wala gihatag sa uban kundi gihatag sa imuha. So dapat atong i-value, atong pasalamatan na siya. Tungod kay kana siya gihatag sa Ginoo. So atong pasalamatan ang Ginoo sa kanunay aron malikayan nato ang kasina. Usahay di nato ma-appreciate ang ato ang kung unsa ang ato ang naa nato. Mas ma-appreciate hinuon nato ang naa sa uban. So sa lain usab nga bahin, that is parang insulto pod para sa Ginoo nga wala nato pasalamati ang naa ta. Nya ato pang gitan-aw nga mas dako pagbili tong naa sa uban. So kung gihatag sa Ginoo na nga butang para nimo, kung unsay naa nimo, tagaig bili, pasalamati ang Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang mga pulong, magkinahanglan mapasalamaton kita kanunay tungod kay naman ang tanang butang nga naa nato dili atoa. Iya sa Ginoo. Maayong adlaw ug God bless us all.